Ako si Aldong ginaingon. Bahala silang tanan nga mo BI na ako. Ang importante nga mahal ko ikaw. Mo ni nitabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Ay, dera nga kumbayad sa isda, day. Salamat, ma'am. Salamat sa pakapin. Ay, sakto ra gyud ning usa ka kilog tunga nga isda ang akong napal. Mantikaan ko ning usa ka kilo unya ang tunga akong ununan. Nang galing. Uy. Nang kadiyot lang. Si Aldong maning nanawag nako. Oh, niya siya paingon nako eh. Dong? Nang, may pangutanan ta ko nimo. Oy, unsa man na dong Aldong? Tinuod ba na nga uyab na sila si Ilma ug si Edwin? Aw, oo. Mubuhan na hapit nga nagkauyab sila dong. Sa ato pa, wa na gid paglaom nga magkauyab pa minang. Kay may uyab nam day siya. Ay, dong Aldong. Dawata na lang ang tanan dong nga wa gyud gusto nimong akong anak. Okay ra ba unta ko nga ikaw ang mauyab ni Ilma, pero wa may gusto nimong akong anak dong uy. Maong patya na lang ang maong gugma nga to niya. Kalimti na lang sa hingpit ang akong anak. Oh, nang daling. Ingon ana ang nahitabo, ma? Unak, pugi na luing Aldong eh. Perti taon niyang guula pagkasayod nga uyab na mo si Edwin. Milugmaw taon ang mga luha. Nga ipaon sa taman na, o man ko'y gusto niya. Ay, Og si Edwin, siyang akong gikog, mama. Mao nga gisugot ko dayon siya diyang nanguyab siya nako. unya asam de kang nagpaseksi ka man. Mag-date sad meron ni Edwin, ma. Schedule ro na mo. Ilma, mangutana ragod ko. Unsa man ka? Nahilabta na kang Edwin, ha? Ang tinuod, ma, bisag kadaghan namin nag-date ni Edwin, pero wa pagid ko niya hilabti. Mo na inungdan nga ni samot kadang akong gugma niya kay dili man siya mapahimos lanon. Mao ba? O kun mao, buutan deng bata, Mao nga, hala sige, siya na lang ang pamanaha, oy. Hagda siyag kasal kay husto ka na sa edad. Pa? Mao ka na, kalimti ka na si Ilma, kay may uyab na siya. Kung ako pa ikaw, hagdo rin kong kasal sa dura. Kay siya ang tinuod ng gugmani mo. Papa sa day. Nga taon nga hagdon ko man og kasal na sa dura. Nga di man mi uyab. Labos tanan. Wa sa ko'y gusto ana niya eh. Parbida sa day mo. Siya lagi pakasli. Ay gusto ka na sa nimo. Di na mistil. Dahil lang panguyaban man. Nimo klaro ka na kagusto nimo. Ditsuan ang haggan og kasal. Oh, pa. Motel ning gihunungan sa gisakintang taxi. Ang tinuod day, Ilma. Dugay na gidunta kung gusto nga. Udani mo din sa hotel. Pero, madlo ko nga, masuko ka. Pero karon, manginaotahan ko nga, di ka masuko na ha? Mahal di ka, Edwin. Busa sige, musugot ko sa gusto mong mahitabo. Karong kayo na. Salamat tayo nga. Musugot ka nga mo check-in tag-motel. Taxi driver. Darang plate, oh. Tara, day. Manaog na ta. Tanadong. Ini di yung ingon, Bobs. Inawag kinahilagi sa akin na lamig hindi mo nang atong boss. Karoon na. Buong ko sa mga kumbre na yung akin na pinakainin ko. Tuski. Mugo lagi. Daot, pero tuski kayo. Marat sige na yan. Ako, agay. Sakit ba rin? Ha? Sakit dahil? Katura, karwa na. May sakit. Ingon sila sakit, tumakuchinan, pero wala lagi. May sakit.
Aldong, ha? Di ta uyab. Ikaw mang namugos na ako nga muani ko sa inyo aron doon ay may tabo na to. Pero, imo kong hilaptan. Sakit mong gagawin ako. Bisag di ako virgin, pero, ay, nagdugong ako. Balik, kita ko man kay imo. Aldong, makasli lang ko. Sige na ba? Pero, sorry kayo Si Ilma gyapon ang niyas ako kasing-kasing. Si Ilma. Aldong? Gibuwagan kang Edwin? Oh, ma. Kadili ko na ko niya, mahal. Pero bala siya, uy. Di na sa ko niya. Sumangkawa ka nga mag-uol nga iya kang gibuwagan? Wa, ma, uy. Nga nagutaw mag-uul man ko. Sapagkat inuod lang. Human ko niya mahilapti. Nawa akong gugma niya. Gamay og bubo kay iya, ha? Elma? Nalibog naman siguro. Kaya padayon mga panguyab ni Alma nga. Hilabta naman tao na sa una ni uyab. Ay, bahala na lang pa, uy. Mahal mo na ako siya, good. Ug iyasag kong gisugot gabi, Baya, no, bebe, yun sa mga tao daw ni punit ka na salin sa naurot. Naunsa mga gawin. Ikaw rin ginunta, ikaw rin niya ang sumsuma din sa mga tabi sa mga marites din Bahala sila, uy. Basta mahal ako si Ilma. Bahala kay. Ug mag-date na meron pa. Dad-una ko siya sa motel. Mo ba? Di ra di si Edwin ang miagi sa imong kinabuhi de? Ang tinuod, si Edwin Raoy. Ug di lang ko gusto nga imo kong hilaptan. Basig sama niya, di mo sad unya kong buwagan. Mahal ko ikaw. Ug bisan kinsa pang laking miagi nimo. Di na ko nagsapayan kay mahal ta kay ka. Ug umanon sa nitabo na tulo. Pamayan ta dayon ka. Aldong. Kakiyot pa niya. Manigwa magi yung laki. Si Edwin na lang nakahilaputan na. Ano ba? Pero may sakit. Wala ko na ko kataasan na imo eh. Labi ko na. Mura ko pugat naman ito pag Edwin si Muha. May kapag ko nung ko tinuod ni. Lunoy. Yun yung sa ugat. Ang ugat sa imo ha. Huwag ka sa kang Edwin. Mo ba? Dali, ato na ito, Ami. Labi na kayo. Hinaya lang ako sakit kaya. Hinayon lang kay. Agay, mo na niya agay. Agay, kasakit agay. Ano kasakit? Ay, naya. Atos. Agay. Ay, sa kanita kayo, agay. Kasakit anak eh. Para mabawa ko ba? Nakuha gin akong pagkababae ni Ilma antong igayon na. Gipaabot na ako nga makamata siya kay nakuyapan na siya. Sa akong pagilabot niya, daghang mga tao nakasaway na ako nga gipamayan ako si Ilma. Pero bahala na sila. Ako'y nahigugma og dili sila. Bago ito makasama ang kaagi ni Aldong, Binihining Turmanon. What's the style? Bahala sila i-style.